Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumubadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo mga igsoon kuda ni Kristo sa atong pagmamalandong bahin sa Ebanghelyo kadong adlaw. Mga igsoon kuda ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Agosto 22 sa tuig 2025 ug karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa Queenship of Mary sa pagkarayna ni Maria. Ug karong adlaw usab ang parokya sa Immaculate Heart of Mary diya sa lungsod sa Sapangdalaga nagasaulog usab sa ilang kapistahan. Gani unya sa may alas 9:30 sa buntag ang atuang talahuron nga arsobispo ug uban sa mga kaparian mangadto sa parokya sa Immaculate Heart of Mary sa lungsod sa Sapangdalaga aron magasaulog sa ilang Fiesta Mass. Ang ilang padrikura sa Sapangdalaga si Reverend Father Derry Ascuna. Busa sa tanan nga parokyano sa Sapangdalaga sakop sa parokya sa Immaculate Heart of Mary uban sa ilang padrikura si Reverend Father Derry Ascuna. Happy Fiesta kaninyo karong adlaw. Dili ako makaadto sa maong Fiesta Mass nga pagapanguluhan sa atong talahuron nga arsobispo sanglit dinhi sa parokya sa Bonifacio sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer na amampukoy Barrio Fiesta Mass karong buntaga sa may alas 9 sa buntag. Pero bisag wala ako physically sa parokya sa Sapangdalaga, pero I join you mga parokyano uban ni Father Derry Ascuna sa inyo ang joy sa pagsaulog sa inyong fiesta karong adlaw. Uban ako kaninyo diha sa pagampo, uban ako kaninyo diha sa kalipay. Busa, happy fiesta and congratulations. Ug nining adlaw usab nga Biyernes, Agosto 22, Queenship of Mary, ako usab nga pagtimbaya sa tanan gyud nga naminaw nato karon, sila nga mga suki gid kayo nga tigpaminaw nga naga-tune in sa tuang AM 657 sa DXTD ug sa FM 100.7 ug sila usab nga nagalantaw sa FB Live sa atuang kaning Facebook page sa DXTD. Sila kamutanan karon nga naminaw. Maayong adlaw, ako panghinaot nga kining adlaw nga Biyernes nindot nga adlaw alang kanatong tanan nga ilikay ta sa Ginoo sa mga peligro, mga disgrasya ug hatagan ta sa atuang sa grasya nga atong gikinahanglan karong adlaw. Aron kining adlaw nga Biyernes, piyesta sa Queenship of Mary, ato gayud nga makab-ot ang atong mga plano o ibabaw nining tanan atong isalig kanunay ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo sama sa gibuhat sa atong mahal nga inahan nga si Birhen Maria. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga parokyano nako diya sa lungsod sa Bonifacio, dinhi sa lungsod sa Bonifacio, parokya ni Señor San Vicente Ferrer, ngadto kang Nanay Beta Bertulfo, kang Nanay Bebelo Bitanya, kang Mami Dithma Valle, praise the Lord nga naulian na siya sa iyang gibati nga balatian sa lawas, ngadto kang Nanay Inday Pagubo, ang amuang kaning chair or ang head sa committee on vocation diya sa parokya, ngadto usab kang Ate Virgie Bertulfo, ang parish secretary, ngadto usab kang Kuya Nelson Billones, akong kauban diya sa kumbinto, ngadto usab kang Ate Tata ang Piñarejo, kang Ate Nancy, kang Ate Ani ug kang Ate Nida, akong kauban diya sa Finance Council, ngadto sa mga lay ministro, sa mga lay ministers, ngadto usab sa members sa Parish Pastoral Council, sa mga Knights of the Altars, mga lectors, tanan nga parokyano nako diha sa dinhi sa parokya sa Bonifacio. Ako usab nga pagtimbaya sa mga tanan nga mga magtutudlo nga sakop sa Ace family, especially sa mga magtutudlo diha sa Saint Vincent High School of Bonifacio Incorporated, nga gipanguluhan sa tuang buutan kayo nga principal ug maayo kayo mo sa administrative concern mga matters si Ma'am Nelly Umambak, ngadto usab sa mga kauban nga mga maestra, labi na gayud sa atuang maintenance diha si Brad Chito Suson ug sa tanan nga mga estudyante. Kaghapong adlaw holiday man no,
pero dito ang katong mga ato ang mga learners nato sa eskwelahan nangadto sila sa eskwela alang sa ilang training sa school press conference kay mo appeal man sila. Gwapo kayo nga avenue para ma-develop ang ilang talent para usab nga ma-showcase ang ilang skills sa tuwang mga magtutudlo nga ang eskwelahan day sa Bonifacio, ang Saint Vincent High School of Bonifacio, kada bitaw nagtinarong aron matudluan ang mga bata aron nga ma-develop ang ilang skills o especially pod aron masuod sila sa Ginoo. Busa mayong adlaw kaninong tanan diya sa ako ang mga parokyano nga sakop sa parokya sa Bonifacio. O pahasubo pod usab sa pamilya Roma o Aguirre diya sa Bonifacio sa pagtiliwan ni Tatay Ali Roma. Kani siya usa ni siya sa mga haligi usab sa parokya sa Bonifacio niadtong nagpahigayon gayud sa pagpakaylap sa og pagpalig-on sa gagmayng simbahan o katilingban or the basic ecclesial community sa BEC. Kauban ni sila sa una ni anhing Tatay Romeo. Kanigid sila mao ang kauban sa mga kaparian sa pag-adto sa bukid sa aron nga malig-on ang BEC, pagpasabot unsa gid ang BEC, unsa ka importante ang BEC ug unsa ang iyang role diya sa misyon sa simbahan. Ning taliwan si Tatay Ali Roma ni adtong adlaw nga Miyerkules. Adtong adlaw nga Miyerkules sa may alas 10 masiguro sa buntag to nakadawat ko sa news. Busa sa pamilya ni Tatay Ali Roma sa ngalan sa parokya ni Señora San Vicente Ferrer diya sa lungsod sa Bonifacio, among pasubo pakigiusa sa inyo ang kasub-anan, condolences, and may the soul of Tatay Ali rest in peace diya sa gugma sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo nga sa dihang siya buhi pa maugid ang iyang gialagaran, iyang gihalaran sa iyang tibuok nga kinabuhi. Ngaigsoon, arita sa tuang Ebanghelyo karong adlaw, piyesta sa Queenship of Mary. Ngatong pagkakutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikanom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay kahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama siyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man kini pagkahitabo. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diya kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, may tabuunta kanako ang imong gisulti. Ug bibiya ang anghel kaniya. Ngaigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsoon ko ni Kristo nini nga tuang pagsaulog sa fiesta sa Queenship of Mary. Ang atong Ebanghelyo atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod sa 38. Diyan ato nadungog ang the annunciation of the Archangel Gabriel to the Blessed Virgin Mary. Diyan gipahibalo sa anghel na si Maria gipili sa Ginoo aron mahimong inahan sa Dios, aron mahimong inahan ni Jesus nga manluluwas. Indot kay mga igsuon, kini bitaw tong itakdo nato ang ato ang gisaulog karang adlaw nga Queenship of Mary o nga ato Ebanghelyo nga gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 1
versikulo 26 hangtod sa 38 nga naghisgot sa pagpahibalo sa Anghel Gabriel ngadto kang Maria nga si Maria gipili sa Dios nga mahimong inahan ni Hesus. Tungod kay inindot kayo nga mga punto pamalandong inatong makutlo niini. Si Maria gitawag nga reyna sa langit. Unya konektado po ni siya sa atong gisaulog sumad karong adlaw. Tungod kay atong gisaulog niadtong Agosto 15 ang Assumption of Mary, wherein Mary was assumed into heaven by the power of God, body and soul. Nga sa pagtulunan nga si Maria, wala gid siya nakasinati diha bitaw sa kasakit sa kamatayon, wala ginadugta ang iyang lawas. Gumikan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, gumikan sa gahom sa Dios. Si Maria gipasaka sa Dios didto sa langit, lawas ug kalag. Ug gumikan ni ana 7 days after nining maong solemnidad sa Assumption of Mary, atong gisaulog ang Queenship of Mary. Tungod niini, si Maria pinaagi sa gahom sa Dios, gipasaka didto sa langit ug siya gihimo sa Ginoo nga usa ka reyna. Pero mga igsoon, makapangutana kita, ngano man gyud nga gihimo sa Dios si Maria nga reyna? Well, of course, sa laing bahin maingon kita nga kabubuton sa Ginoo. Gahom kayod sa Dios, yes, because nothing could make Mary as queen of heaven and earth aside from the power of God. Tungod kay kini siya kabubuton man sa Ginoo. Pero sa lahing bahin usab, kung mulantaw ta sa kinabuhi ni Maria, makakutlo kitag pagtulunan nganong siya gikahimutan sa Dios, nganong giingnan siya sa anghel paglipay Maria. Usa niini mga igsoon, kanig yung kinaiya ni Maria nga she always seek the will of God. And that is why Mary was great, because she always seek the will of God. Ug mo ni ang unang punto nito mga igsoon, that mo ni atong hinumduman that our celebration today, the Queenship of Mary, and our gospel also would like to teach us that true greatness is found in seeking the will of God. True greatness can be seen in seeking the will of God. Nga ang tinuod nga pagabantugan, makita diha or mapadayag or mapamatud-an diha sa pagpangita kanunay sa kabubuton sa Dios o mo nang gibuhat ni Maria. Sa tibok niyang kinabuhi mga igsoon kura ni Kristo, sukad nga siya before pagani siya gipili sa anghel sa tradisyon sa simbahan nga si Maria kanunay gini siya usa ni siya ka faithful kaayo nga Jew, usa ka pious nga Jew nga kanunay bitaw nga iyang gihalat ayang kagalingon sa kabubuton sa Ginoo. And after nga she was chosen by God, or after she was informed by the angel Gabriel nga gipili siya sa Ginoo nga mahimong inahan sa Dios, si Maria kanunay gyapon niyang gipangita ang kabubuton sa Ginoo. And this becomes now our point of kanibetong departure sa atong pagpamalandong na si Maria na imong bantugan tungod kay nangita man sa kanunay sa kabubuton sa Dios. Ingana unta po na itong kinaya mga igsoon kura ni Kristo nga kita nga gusto mahimong bantugan sa kalibutan, dili nato ni siya makita or dili nato ni siya makuha by seeking many titles, by seeking power, by seeking fame, and by seeking riches. True greatness is not found in these things, because true greatness, as shown by Mary throughout her life, is found in seeking the will of God. Kung gusto ka may mong bantugan sa mata sa Ginoo sa mata sa kalibutan, atong pangitaon kanunay ang kabubuton sa Dios. And so question, nabata na nga kinaiya? Nangita ba ta kanunay sa kabubuton sa Dios sa tanang hitabo sa tong palibot karon or maski na sa tong kagalingon? Do we seek the will of God?
nga Dios unsa kay mensahe nimo niini, Dios unsa kay kabubuton nimo niini, or Dios or Ginoo Lord God sa akong kinabuhi unsa may gusto nimong mahitabo, unsa may imong kabubuton, and we should discern for it ato kini sa pamalandungan at mag-aninaw kita aron ato gayud kanunay makita ang kabubuton sa Dios. Because true greatness is found in seeking the will of God. Second point, mga igsoon sa atong pagmalandong karong adlaw, Agosto 22, 2025, Queenship of Mary. Kanisya, nga sa atong pagpangita sa kabubuton sa Dios, kanunay kita nga nagapanaw nining kalibutan. Di ba karong tuiga, Year of Hope, yan ay theme nga Pilgrims of Hope. Kita magpapanaw nga malaumon dinhi sa kalibutan. Ug sa atong pagpanaw dinhi sa kalibutan, sa atong paglawig sa matag tunog nato, tunog sa pagtuo ug paglaw paghigugma dinhi sa kalibutan. Excuse me. Kinahanglan kita mulantaw usa ka modelo. Og ang modelo, the model of discipleship, is no other than Mary. Well, mulantaw ta sa mga santos, pero si Maria gayud atong nahon kasi man ang Queen of Saints. Nga sa atong pagpanaw nining kalibutan, mulantaw kita ka Maria, isip usa ka modelo. Kasi Maria, usa ka modelo sa usa ka magpapanaw nga malaumon. Gani mangigsoon ko na ni Kristo, kung mubasa bitaw ta sa mga dokumento sa simbahan, especially sa dokumento sa Second Vatican Council, mao man ang recent na council sa simbahan no, nga nahitabo niya itong 1962 hangtod sa 1965. Kumulantaw ta sa usa sa mga dokumento. Ang title sa dokumento ang Lumen Gentium, or kung sa English, the Dogmatic Constitution of the Church. Lumen Gentium, nga kung atong iliteral nga pag-translate, the light of all nations. Kung atong lantawon bitaw ang hanay sa maong dokumento, anaa siya 7 chapters. Unya, ang last bitaw nga chapter is dedicated to Mary. Again, ang dokumento sa simbahan, Lumen Gentium, one of the documents of the Second Vatican Council that was solemnly promulgated by Saint Paul VI on November 21, 1964. Kanisa nga dokumento, Lumen Gentium, gibahin-bahin into chapters, ug ang last nga chapter is dedicated to Mary. Ano man, tungod kay ang simbahan nga nagapanaw niining kalibutan, ang simbahan nga nang kanunay nga nangita sa kabubuton sa Dios, ang simbahan nga kanunay naglakaw sa pinagi sa kahayag nga mao si Kristo, kanunay nga naglantaw kang Maria, isip modelo. No wonder why the last chapter of the document Lumen Gentium is dedicated to Mary. Again, because ang simbahan nga nagapanaw nga malaumon, kanunay naglantaw kang Maria, isip usa ka modelo. And this is why kita mga igsoon kada ni Kristo, kitang mga Katoliko, especially kitang mga Filipinos bitaw, lawom gid kayo itong paghigugma kang Maria, lawom kayo ang atong debosyon ngadto kang Maria, lawom kayo ang ato abitaw paglantaw, pagtahod kang Maria. Not just because she is a mother of God, yes, but on the other hand, tungod kay si Maria, usa man siya ka modelo sa usa ka magpapanaw nga malaumon. Kaya kinabuhi na Maria, wala sila gipangita ang kabubuton sa Dios. Ug ang tibuok kinabuhi ni Maria, wala gitay lang kita gawas nga siya, kanunay gid siya nga duol sa iyang anak, nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, nga mao atong manuluwas, nga mao ang Lumen Gentium. Sa ato pa, nga mao ang kahayag ngadto sa mga kanasuran. The light of nations is Christ, the Son of Mary. So mo ni mga igsuon nga sa tong paglawig nining kalibutan na mulantaw kita kang Maria, ato bitaw we should imitate the examples of Mary on how to follow Christ, because Mary is the model of a good disciple of Christ. Muna mga igsoon din hinala ko kutob sa kong pagmalandong.
Duha ka punto akong gipaambit ining adlaw nga Biyernes, Queenship of Mary. First is that, like Mary, she was crowned as Queen of Heaven and Earth. She was great. And the life of Mary and our gospel today teaches us nga ang true greatness, ang tinuod nga bantugan, makita or mapamatud-an diya sa pagpangita kanunay sa kabubuton sa Dios. True greatness is found in seeking the will of God. Second point is that Mary is our model of following Christ. Mary is our model of how to become a good disciple. Tungod kay si Maria, sa tibuok niyang kinabuhi, kanunay siyang nangita sa kabubuton sa Dios. Tungod kay si Maria, sa tibuok niyang kinabuhi, kanunay siyang duol sa Ginoo. O gumika ni Ana, ang usa sa mga dokumento sa atong simbahan, Lumen Gentium, is divided into chapters, and the last chapter is dedicated to Mary. Tungod kay ang simbahan nga nagapanaw pinaagi sa kahayag ni Kristo, sa kahayag sa kanasuran nga mao si Kristo, naglantaw kang Maria, isip mao ang modelo. Busa mga igsoon maningkamot kita, nga kani atong gipamalundungan karong adlaw sa kapistahan sa Queenship of Mary ug nilamdagan usab sa atong ebanghelyo atong paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa pa kan sang dahon dili gid malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Nga igsoon ugma na usab kita magkatapok niini nga tuang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang DXDD aron malandong kita sa mga pulong sa Dios. Again, happy fiesta sa mga parokyano sa Immaculate Heart of Mary diya sa lungsod sa Sapangdalaga nga inubanan sa inyo ang buutan kayo nga Padre Cura, Reverend Father Derry Ascuna. I cannot be with you sa inyong fiesta karong adlaw tungod kay napugoy fiesta sa kapilya sa Upper Buenavista dinhi sa parokya ni San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. But I am with you sa inyo ang kalipay, kasadya sa pagsaulog ining maong fiesta ni Maria. Mga igsunuban sa Pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis nga beren sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.